Hi, may gabi. Happy Valentine's Day. So, for today's video, atong panaghisgutan ang Valentine's Day. Actually, Valentine's Day, as common nga atong madunggan mo na siya ang adlaw sa kasing-kasing, adlaw sa managhigugmaay. Pero atong himduman nga dili lang na siya adlaw sa mga managhigugmaay, I mean kanang mga jowa, kundi pati adlaw sa atong pagmahal ngadto sa atong isig ka tawo. Guys, atong ipakita ang atong pakigdait, pagmalasakit sa ubang tawo, pinaagi sa paghatag og mga ayuda, mga hinabang nga sarang maka-alalay sa ilang panginabuhi. Kung naa magaling tay mga extra sa atoa, pwede gyud nato na siyang ihatag kanila. Ilabi na kadtong mga gitawag natong less fortunate mga tawo, dili ta magsayang sa atong mga pagkaon atong ihatag nila, kay instead nga papanuso nato may na lang makatabang sa gutom nila nga tiyan. Ug hinaot nga dili nato mahikalimtan ang adlaw sa kasing-kasing. Ug moingon man galing ta nga aduna tay mga hinanakit sa kinabuhi, apan atong ipatigbabaw ang pagmahal, pag-ayuda, pag-amuma sa mga mahal nato sa kinabuhi. Kay guys, mahinungdanon sa nga tanan ang atong sandurot sa ubang mga tawo. Mao kanay matuod nga bulok sa adlaw sa kasing-kasing. Ang adlaw nga atong mahinumduman ug kanunay natong iselebrar sa matag tuig February 14. Ora kadto ug daghang salamat. Thank you for watching and bye-bye.